Maayong adlaw sa tanan, kini si Precious Rubian Siman, gikan sa Mati City Disaster Response Team. Karong adlaw, natala ang usa ka 7.6 magnitude nga linog gamit og sa dakbayan sa Mati ug ubang lugar dapit sa Davao Oriental. Mindanao naman, ang nilindol ngayong araw, magnitude 7.4. Ang pagyanig na naitala sa dagat sa timog silangan ng Manay, Davao Oriental. Tungod sa kakusog sa linog, adunay posibilidad nga magka-tsunami. Busa, ginaauhag namo ang tanan nga molikay dayon sa dapit sa baybayon ug mobalhin sa mas taas nga lugar. Ayaw pagpanik ug magpabilin nga kalmado. Dalha ang inyong importante nga dokumento, pagkaon, tubig ug first aid kit. Paminawa ang mga sugo sa barangay tanod ug opisyal sa inyong lugar. Mga matenyans, importante nga magtinabangay ug magpabilin nga kalmado. Paminawa lang ang opisyal nga pahibalo gikan sa Mati City, DRRMO, PVOX ug sa lokal nga radyo o social media page sa lungsod. Kung kinahanglan og tabang, kontaka lamang ang among hotline 0912-345-4666. Magtinabangay ta, mag-amping ug magpabiling kalmado. Kini si Precious Rubian Siman, gikan sa Mati City Disaster Response Team, nagpa-remind, luwas nga mati atong responsibilidad.